si Marangilin eh. Hi mga kabayan, ako na pud ni si Marangilin. Madung gabi di ay karon pitsados ron. Merkulis sa gabi eh. Birthday mang tiri ugma. Wa man dia sila nang gi-upload man. Na naman ito yandam na ganiha nga para buko salad. Ako nila may maggama. Ininsat kong tiri ni kung asara mo kayo magsalad ta. Isa kong giingnan nga ako nila mo kunin maggama kay gabi na. Bago pa kong nahuman og biko na tinang biko. Duha ka lirgang biko. Duha ka inani. Da karon nga tukos bahay kay ako na lang may magtimpla salad. Kay ako naman nabilin kami sa nanay. Kay ugma patuhin mo hindi na mamugnaw. Munang hana tong kamon karon. Namas ko ito itelyara ito si nanay. Mato ko ron. Pikas bahay kay magtimpla ko salad. Kay ugwaton sila. Gabi na. Asutso na. Takson para ba ito kay pas mga kap. Ako na laman. Kay sa ato kong tiri. Yung sagam na lamang kuno na. Ako may gisugong tiri. Wala, ikaw may gisugo. Wala ka daw. Ako pang wako nang munaw. Puno sa kita magtakos. Dali ko. Kalaro ko. Tika pa kanon. Kaya dusinan niyan sila. Ngawat man ko. Arka po dyan ang. May kapoy man ka. Kapoy. Tara na. Ito sini. Kuhaan tong pagtaga. Sinanay naman. Dahil na magkuanay. Adaw, sanay ko. Kay? Diyan na. Pag galing Takos mas nanay. Gamara mo niya. Ano may taksan na eh? Gamay. Tutong ka. Tiktakab. Kaya mo tama ko, tiktakab. Mga lang sa ko. Kaya ba't yung masagulag tug mo? Tug mo. Kanina nagiyandam. Ang liwat sila. Hawa day. Wala ginikuan. Wala day. Hala! Di mo na kikisaan lang. Saan na? Kanina. Wala na, dali. Kuha lang. Kaya sa koy. Ang sipin koy. Narap ko na yung sigbing ka ng kalat-kala. Tinuod ito. Bakit ani? Balong. Balong. Tagal-saan ka may. Ito naman lang. Kaya ikaw man sa hinlog kamot. Kano yung kusig? Pag yung gabi sila bang kusig? Kaliliyan ko sa bintana. Bumuli mahadlag ko. Basig. Naitaw mo agi. Tao na iro. Kina na makatrain na. Wala. Mapurma ka na. Pag makagagabi naman. Isad na to dari nang. Diya guys, dami may sila nag-ihi. Nga, ito sila nag-ihi. Tingnan, ito sila nag-ihi. Nasa nga apply ko sa trabaho. Ihi og tabo. Hindi ka. Ipa-ihi. Sige, palibang. Sabi mo sa dyan. So guys, karo puti ah. Sa una guys, nanarbaho ko, gipaihi ko gipalibang nga ni gisatlan. Sa, nga ni bitaw. Sige pasaw ito di ka. Na. Unang pa mo. Hi, mazumuntag mga kabayan. Ako na pod ni si Manangilin. Alang nang panguta. Kahit among videos pura may gabi. Alang itong taasa, 16 minutes. Sa buntag na waman. Hangila ko sa pangut. Bali, kay nagsama-sama na pug pamislit. Mauna diha, sayang-sayang lang magmang laway datong limbaroy. Istorya na ba ito na ditiri nga ako na ba yung sugo sa pagsalad? Yumus. Huwag na hinuon. Na ay 2 minutes. Ano 2 minutes naman to? 2 minutes man to atang video og 16 minutes, duha man to ka clip. Hamag 16 minutes imong giris mo sa pag 2 minutes pa na iris. Mao na wa mo hilak sa kapag diri, pura mi. Na, wag mo may ko na ngayon man ang cellphone. Diri. Kisa may nagkuling na ng cellphone karong buntag basta Si Mayor. Aba si Kaya Mayor. balik tag 3 minutes ra. Yung kuya tanaw sa cellphone di ba ka Kaya cellphone sa kay. tanawa pag Diyan, si Manang Rana kay kuri-kuri rana. Di ka mao. Magijang-hijang pa diningan. Di ba por may buka og mata og cellphone. Bisa ni ang tanga mo sa dihang mata ang buka din ko kita, og pisangan kita ko. Na ha man kurunto. Oh, nagmairis kay Kay magpidyon man. Bali sa kulindo nga sa to pangitaang nailis nga video na dapat pura mi. Wa may basurahan lagi mo cellphone. Nice cellphone na may basurahan. Kastakas ba mi May recycle bin. katong naikap nga. Kuan sayang naman Katong kap, kadabang kap sa sala, di ba mo na kap ug magpakuha kag ihi og dugo, dugo, ihi og tabo. Narbaho Di. ko bukal. Leto, dali Gamay dali na to. likod. Nga na, pero gamay nga na.
Nya ito sa una. Wala mo kong tiri, oh. Nga-apply ko ng trabaho gi pangajuan ko. Buta dyan na. Pangajuan pito ko sa una nang ihiyog tubo nang. Ingan ay gisudlan. Jaingan mas tatay si anang-anang ko no anhing. Ako na lang may istorya ninyo guys. Si potod mo manang siya nang anang-anhing gi pangajuan ko pag tubo. Gitagaan ko nos doktor dutong kap gamay. Wa man ko na makasabot kay kini lagi wa lagi pa grado sa unang panahon. Kay eskwela raman siguro pag kana na grade 1 nga na may mga grado sa una grade 1 grade 2. Iwa, di sa una. Sabi, di Wala sa ka una na man. ng dikir sa bagong henerasyon na grade 1 na sa una dito. Pag ato pas doktor kay na dito na agkat kay wa man kasabot si Jang mo toy sudlan ija mangitigom-tigom nalibang kuno si Jagi ingan aram kuno studlo mur kadak ag mais. Agkat kuno gikabtan jadi anak kuno nang anang ning deun nas doktor. Hoy! Ning deun nas doktor sinang anak ingan aram kuno tabaw sa tudlo. Napami. Dok dara dok. Tay ka, Pi. Kalataam na tayo. Buang ka tayo. Ay, bitaw tinulog. Doon, ulit, tiri. Basta may kaigan na. Kay ningan ko nos tatay. Si tatay mo kuno katano. Si tatay katano. Oo, naman. Si tatay lagi katano dyan ningan kuno nga ningan mag Anong naon ni manang nakita. ningan agdok. Huwag na pangit lagi ko. Luminaw ko. Pero Ing naning imong lula nga papasahon og tai. Daing ko sa tay mo na sudli. Diwa, mo kuno makasabot siguro ng lipong-lipong to kanabot ibati kay. Na laging pa hospital galing. Di galing sa nakibaw ko doon yung katong tigwa nga nakainom mo ng blinta. Oo. Aba to nagpa-check up. Oo, kaya na ko naglinta na. Kay nga ning pa-check up sa kay nakatuon kuno glinta. Ano ba to sila? Tinulog lagi to. Tinulog to kalabot ko. Moy ijang kuan sa jang ko galingan. Kasi siguro mo inom sila sa sapara, jang ano nakatuon sa glinta pero di ay gibitok dahil Dito kung sila kayo ng tubig sa katipunan. Sa una ka naman si pagmangkon. tipworm na ito sa mao to si Hintay Janga. galingan. Mo lagi to si Janga gikuan gi pa ospital Kaya kay di na ka mapugtisan. ning burot pero na nagkuna dag mga tipworm dito. Mo na istorya nga no sa tali mo ko spaghetti. Pantay ka dito tayo mo kag spaghetti. Magani nga na digwading mo. Kay nakauna na sa jasa ko ani katong anhing nang anang. Anja. Anang. Asingan? Ako na ba yung inom ko kanang sa una? Ako yung nang kaya habang nga baji ko no to. Dapat, madilit na pod. May ang Ina. magpulog nang Jama lagi to nang. Iwat ko kadag to. Di uy, ko pa man. Pagkaratag naong. Abi ka 15 ba ko ikaw una man ka. Mara Di kayo. mo kaso. Parang gabi yung uno. Wala nang diuwan nila. Lagi lang. Ay, juara na mo laliman kay 15 na good ko la, na may kaso ka mo. Hijara. Arang diuwan din jo. Number 1 good ka. Ang si Jada just ijaan sa ikawan. Na, dyan ikaw. Arang la juara. Napay kaduha ikatulog. Morga, hapon duwa. Ha, may dugong wani ka 15 na. Naglatay sa... Murag yapon ko nararamdaman ng pareha ng mga lingin. Murag bull. Murag tangan. Lag, lahi orang lag. Ah, wag ang naong oh. Kapo lami ah. Patere. Oh, mayo Kasuway pa ka lami. Kasuway ka nga na pamedikal kayo jagi nga narin mo kamot ang tubo. Pumunta ka sa may pamedikan. Di kay sa una wa may mga kap-kap. Di pura mi na kahit mas may katong sa salad. Sina nga nang gitagag kapwa. Kita taan. Iwa dawata. Awa. Gidawat kaya dyan pagsabot Antay gibutang nas kamot. Kay pakitas doktor. Tinuod lagi ron. Mura ko mais kadak. Ano sa Ito po kuno ni diara do. Turuy ginuko isa di ka na danas ko alam ginuko. Lula. Ay mong lula do isa din ton danas ka. Ay, Do sila ya joy tingnan. pakam-kam ng tubo. Tinuod lagi ron. Tinuod bitaw. Kaya ko grip ako. Oh, yan lagi tinuod lagi ron. Ang si tatay ko no hal bijog masig dagan kay grang uwawa Asa na kawan. Kay Kita tay may ko. Morning tanon. Di gas tag bilaran ang si sa una. tatay di dito ingag proseso nga ijaan parintira. Igagaw na to sila magtaksa sa lula. Parintira di dyan ingag arang dawa pero tatay lagi madara lagi na. Bala manghagba mo. Ako rin Pero kanina si tatay kay lain mas tatay kay maluyon man na mamanitigdas mga silingan. Sige nga lagi. Mo to atong kuan gabi eh. Naandam na Lord, laman. sala atong video gabi. Si Mayo may nagbili. Masakil lang ka. Tingaran na kuy what is that? Pangitang Sige laro tani mo. pura mi gabi agkap na Patay mo mo sila din tayo. magsuon. Pagpatay mo din magsuon parintira. Diba? Ano ko mapatay si mo undang ako kay na birthday na bang tiri. Nakaw na pangipos na Happy dito. birthday Ter. I love you Ter. Balik-balik man. Balik-balik ko. Happy birthday Brame. Mayor. Happy birthday. Urot. Bye. Bye-bye. Bye-bye na lang kay Bye-bye. Kusalan. Tinuod bitaw. Grabe urag lingi. Tinuod lagi.